Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Is kanina, doon na lang ako kumain sa kalenderya dahil gutom na po ako, tapos parang 12:30 na ng tanghali. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Mga unak ta. Kagikan ko ukuan duty. Tuwa siya na gilakaw daw. Importante daw kaano kaayon. Kung kaon ko ikay, gutom kaayo. Siya, magsugo siya? Pamahon ako anong Bisaya ni Tino ha? Sugo niya ke? Ako nasa kuan. Taas na ako laka. Ha? Taas. Taas ha? Bukid. Nayaman yung palit og area. Mga unta kayo, gutom ko. Ipang-ihaw ni Auntie Ida iyahang manok kay Kaya na. Itaya. Ay, muha na manok te? Kanan? Iyaw na. Para buwan. Kwarta. Dua na si Aina. Ha? Dua na si Aina. Ha? Kaya na siya. Bihon ko tibig, yes? Ganyan na siya. Yun. Saan man ang order-order? Bahala kain na kaya kumukhaon jug ko. Ay makakay. Dami pa yung sudan doon. Idungagi rice TV ah. Astahan na lang. Payas ne? Kuwan. Sa YouTube. Hindi na lang ko. Kaduhan na ni siyang kuan. Ano na nira man silang ami. Ha? Lang mida ba? Ni nga kuan, nira lagi sila. May mga langga, mga unsan yung mga langga. Ta, mga unsa ta? Ano, humana mo? Wala pa. Okay. Boleh ko katan niya, Bi? Ay, kilig ko. Kapag sibuan. Kasi. Tagikasan ni mo ta? Alay, utang na, kot. Utang ko na. Ako data-data na bitaw pud ako. Silingan ta dito. Magbalay ka ito. Oh, dapat ka ta. Mura. Katong wala pa ng human. Ada katungkol na katito? Doon itong balay ilang maingkot? Oh, kato nga. Sa tunga ito? Doon na kita. Nado sinsilyo katong sa konsar na Nico. Doon ko. Dala niya doon, Pre. Bayad sa Laniko, nado sinsilyo dato daw. Yun siya. Bayad sa Laniko ba? Doon na pa sinsilyoan. Ano ko ni Udto? Ay no, pa na uli. Hindi na lang ko ni Udto. Siguro itong tagay na dato. Wala din. Daon mo ito mga dato. Kang maing ito nga yung tayo mo nakuha na? Ang ami. Ame? Daon ko ito. Katapusan pa. Ningkaon na lang jud ko kay parting dugayan ni Aina dayon ang barangay dili kabiyaan kay naay mga bisita. Ha?
Ay, ginoo ko. Coach Crossing, kung nag-break mo atin. Dari niya na gamit. Nakawag niya. Nakawag. Nakawag sa pito ba? Bukan kalam. Langsung lah. Langsung ya. Ang sa'yo mong subak sabihon, te. Ang subak ka na. Iyay kay Prancing ron, no? Nangain ng suri. Si Ruel, Ah, nag-ato mo sa bodyguard yung si Uting. Katong mga bodyguard nga na yung mga kalasuwa. okay, nimbuhi man siya uguan. Istorya, yung si Kapitan ako. Ah, Nya, gato ko no, yung si kasakaon mga ni Ruel. Ang kami nagpapalay lang. Ato sa kita ka ng kuwan, wag. Kita ka na sa linig ko. Ayun man. Si Ruel, gato siya. ang kaon na lang kukuloy ka, wala pa duhay na. Big. Itong kaayo. Wala na to. Salamat, Rupi. Ito ba? Magkap, nakukukit ka. Gawin, kaon na lang yung kuna na si Aina ah. Katoy, naog na. Eh, Anong kayo? Wala daw ko na mahaw. Ano yung bakti? oy. Day, Ah, di na tama to. inilawag ng kapitan, okay na, kinahin nagsuri. Sorry, nag-ato mag-usap mga balita ng music. Ako mag-music. Uy, salamat kayo ha. Ihapon ako. Salamat.